Anin mi din higas. Hoy, kabaw, kabaw! Daghan, ikon, kaling bata. Basta liya. Ano ni Abel lang ito? Sige na, like ka. Uy, kabayo na ako. Ang yung suway ko ako. Balik. Away. Da! Kuya Mau! Sabi niya, uy! Away. Uy, bro! Ali, bro! Mau, nawawa niya! Ali! Kulit ka na, Ali, day. Ikaw pulis mo, ate. Nakulit ka na, Ali. Day! Kuhan, Ramon. Ikaw, Ali. Ikaw? Ako, bay? Kulit ka na, Ali. Ako din. Ate mo, gagmay kayo lang, bay. Pambiling. Ika na. Sige na, go! Papasa na niya Ayun, buong na sila. Kapristig, buong daw yung mga nanonood sila. Pwede naman ah. Ana ah. Uyugi sa dalay! Uyugi sa dalay! Uy! Kumpay! Ayaw na lang. Hindi lagi ka po. Andar na lagi. Wait lang, adios. Uy, bigay po. Uy, hawa mo nga na, bigay. Uy, busan! Balik kayo. Balik sa una. Ano? Ano ka na, wala na ikaw? Ako video din. Ako lang. Ang leader na ay vlog Pilipinas. Uy! Ano sa bawal tingog? Dayon kamo sa dakbayan, diin maabi-abihon ang tanan, iyas sa amihanan. Dargo sa lalawigan, danaw larawan sa katimbang, malinawin kung maalagahon. Palipayong muhang mo, kinasing-kasing kaninyo, kamudango. Maglingaw-lingaw, daplin sa pantalan, ang tinakanan ug kasaos atong pag-asawan. Kisiyo ug kagungkong nga pinatapi, walay sama ang iyang kadapi. Danaw dakbayan na mauswa, danaw may kapis na ang mabulong.